kabay, ang bugatan na dyan. Punos tubig. Dito mga kabay, naghahan na dyan. What's up mga kabay? Welcome back sa among channel nga Niti Buholanos. Karong adlaw mga kabay, mga tawag kuan Taiwan shell. Ari ato tas Taiwan. Dara nas kuan buhol. Niabot ang Taiwan shell diri sa buhol. Ari ito mga diri mga kabay da. Edi das pikas. Huwag yapon, bahala mo. Mga bobo! Oh no! Manang kaban si kuan, among igagaw si Abay Insoy. Siya ay expert manguha og Taiwan shell. Banan mi niya og kung saan magpanguha mga kabay. Tara mga kabay, di ta magdugay. Tara! Mga kabay, di na miss ako an. Da. Ito nga ang gusto ipakita ganihan, naka di makita, di kaya cellphone. Damo na kana na fish pan ni siya, dugay na kaya ni fish pan na ni. Diyan daghang kuan na ni, nagpuyo mga taga Taiwan. What? Shell. Mga kabay mo kuha na mo lusob na mi. Nara mga kabay, kakuha na kabay Ryan ha. Ginagawa mo. Muna Taiwan shell. Taiwan shell ay. Dako ani nga fish pan mga kabay. Dugay na ni. Napangari dyan. 1 hour later. Naghanap may kuha mga kabay na. Mga kabay, ang bugatan na dyan. Punos tubig. Dito mga kabay, naghahan na dyan. Nawa. Oh my God! Oh my God, Taiwan. Hindi pwede na itong masilingan na ni mga kabay. Kaya makakaroon sila dyan. Imported na shell. Ikan Taiwan. Mo shindeiru. Alis siya na magikuha. Niabot na sila dyan. Nilangoy. Nigas Taiwan. Mga bobo! Saan ipagluto na ito eh? Kuha na ni. Sisig. Kadaog. Sabi naghana. Tara. Isang sako. Karijat lagi kuha mga kabay. 1 minute ra. Isang sako bag. Ang sakubag ba? Naghana eh. Nanis dyan mga kabay na. Murag tahong no. Ano mga kabay, uli na ta. 6.5 hours later. So mga kabay, di na. Ramong kuha. Amang nagipabukawan ya. Awas-awas na. Niukab na. Niupi na gunod. Upi na na. Kinanis dyan. Ihaon kay. Tanay dyan po ng tubig. Dati na mong sisig mga kabay. Alam niya ano mong sisig. Hindi tanawa. Mga kabay, ito ng hinduan, nagkuhan. Taiwan shell. Ang iwa-iwaan mo. Dama kabay ah. Nanira pag hinlo mga kabay. Kung anong itom-itom kay. Tataron mo kami, gagmadyan ra kay arong lami ba? Mga kabay, mga itong mga ingredients mga kabay. Mga Taiwan shell na hinluanan ni siya. 2 ka itlog, magic sarap, paminta, oil, luya, bombay, ahos ug sili. Mga kabay, ito nang luto na ta. Mga kabay, init ng kuhan, kaha. Ito na ibutang ang mantika.
Mga kabay, iunag ahos. Kuan. Bawang. Ahos bawang. Sibuyas to mga kabay. Sige mong ahos bawang. Luya. Maura to sila. Sumuta ay. Sunod na taang kuan. Taiwan shell. Mga kabay, ito sang takbayban. Natagwato na umukuan siya. Marag mo crispy gamay. Mga kabay, ito nang kuanan. Kaya crispy na gamay. Hindi laab nagkado. Palatkat na sa balumbong. Soy sauce. Servers 1. Bantay mo. Gamay ra mga kabay. Paminta. Paminta na dugmok. Naghahanan nga rong one. Madik sarap pa. Naghahanan na mag-contour. Madik sarap. Nahuman, batang na natin sili. Ang sili ah. Ang takuban og mga kuan 2 minutes. Mga kabet, ang tanaw nung nakuha na ba? Awa na. Awa na, ninggahin mga kabet. Crispy na kayo. Mga kabet, na ibutag kuan. Itlog. Itlog ni... Wow! May itlog, piktuhan nga po sa COVID. Mga kabay, gihaon na namo. Ito ibutang sa plato. Ready to eat. May sisling plate. Dari na lang sa kuhan. Tante, nahimo siya kuhan. Sisig. Parang umuta eh. Oh my God! Araban kabay na ah. Sus, aran lami araban eh. So mga kabay, diara, agatong finished product. Lami kayo mga kabay, pwede ni sudan og pulutan. Yung tilawan kay ang nagluto lang ni expert ra ba. Amiya mga kabay. Bingan ha. Eh, Kalipat ko. Lami ah. mga kabay. Mura to, nang salamat sa pagtanaw sa mong video. Kung ganahan mo, balik og like, share og subscribe. Og hit ang notification bell. Stay safe. God bless. Babu.